dragon fruit ice cream, dragon fruit wine, o dragon fruit tuba. Mao'y pipila sa blockbuster sa mga tao nga nasaag sa tabo sa Kapitolyo. Ato kining tilawan, uban ni Alan Domingo. Tungod sa kahimalitan usa na kakam sa dragon fruit homemade ice cream ang nahabilin nga napalit sa mag-iyaan nga amaya nga namalit sa tabo sa Kapitolyo. Pure dragon fruits nga gibutangan og mga sagol nga nakapuno sa kanindot sa pagtan-aw nga nagdala usab sa signal sa kalami nga matilawan sa dila. Silingan nami oy. Oh. Yeah, mga kumangkod. Lami dyan siya, sir. Nalimot ako sa kungan. Ito yung anak ko, eh. Creamy siya niya. Kanang angya katamis ba? Sakto lang gani. Bag-ong mungna kinigikan sa Kabadyangan, lungsod sa Liloan, diin nahimutang ang Dragon Fruit Farm. Kuninitan, daghan. Timing lang yung kayo. Nagkita ta na. Pag inabilin, usa ka buok. Pero karong hapon na nasa'y maabot nga ice cream. Laing gipaila ang Dragon Fruit Tuba o combination sa Dragon Fruit ug tuba nga gi-shake. Daw susama lang sa ordinary shake apan ayaw kumpiyansa kay manipa kini. Basin mahibong na lang ka nga naigo ka na sa bahal nga sagol niini. So tuba and dragon fruits ang ilang gi-combine. Ato ang tilawan. Nalantay twist sa atong dragon fruit shake. Dibutangan na to og tuba. Ginganan na mo og dragon fruit wine. Sa mga mahilig sa bino, aduna usay binutilya nga dragon fruit wine. Dungod kay halinon usab, usan lang ka botilya ang nahabilin kanila. Dili lang sa kalami, kundi tungod usab sa kakuryoso sa mga tao nga ilang matilawan ang kalami sa mga produkto gikan sa usa ka prutas. Una nang namugna nila ang dragon fruit empanada o shake nga gipa-level up sa uban pang mga produkto. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.